ko. Dili, guniting sako. Di lagi ko. Di nimo gunitan. Dali naman ko istoryahon. Matay pre, bugat naman niya kuha pre. Butang sa na diha pre. Sa Butang taguan sa diha. pa ni diri pre. Na diha. Kani bahalag ilahang teritoryo. Kay puslan man ila na yun tang halos patyon na ta giligid ta dito sa bakilid nga perting bagnota nabunggo atong ulo sa bato. Gipaligid ta nila gapon. Ang unsay gibuhat nila gapon, mo ibalos toron. Kung gisulod ta nilag sako gapon, karon isulod po nato silag sako. Pag di mo tuman, kanin lagaron nako, habol-habol pa man eh, pero makadulot jud ni. Makatilaw yun na ron. Bahalag ilahan ning teritoryo. Pakita ta. Wa na'y talaw-talaw ni lampornas na ni tanan. Unsa, manago na ta dili kay kung kita to nato, nagdala tag sundang. Ay, di ta manago, may na makitaan jud ta para kitang katag. Pangudagan to sila, piti jud sila ni. Ay, di na kadagan. Tan-awon to ng makahambog nila gapon, may kaisog Kay nila. kunuhay man to mga isog, Gani. musukol man jud to, so di na sila managan. Hapit ko na baliang gapog likod. Ipaligid ko sa bakilid. Karon, Padaplin ta kadali. wagi rin itong tod taod, rondo tulaton to di kadali. Taghapon bay. Patay sila paligid ka. Ra ato gahapon. Diya oy, diya ato paligid. Kabalos Dire. gapon. Dire, dito gahap. Dire, oh. Dire ba tayo klata re? Ma ato to paligid dito. La na Kilo, to. yan, Di, la. Ano to sa pa wa? Anod na to kini ulan gabi eh, patay na to. Ulan gabi ko so king baha gabi. Suga sa ulan oy. Wa na to diha. Oh, agi na. Ah, wala na gani diha. Matay kung nabuhi man galing to. Ah, dito kabalos eh. Hadlok to tuan duha. Gahay gud ta. Eh, Patay ta oy. Giunhan gud ta nila. wala lagi sila bay. Wala na to. Anod to sa Asa kang haya ato na no? Eh, sama na. Sige na, mo ato sa haya bro. Delikado. Delikado kasi man. Basan sa mga pangkada. Sila man naghapon atong dito. Paligid ba yun? Nabuhi man lagi bay. Oh, gisulod sa ako. Ay, layo basi nagmultor Ah. na kalag-kalag ra ta na binuang. Patay na to. Uy, Ah, nangatang bay, nangatang up. Bas mo balos nit, suklan ta na. Gahay ta. ay baby, si kalag ra kalag ra na nangatang na bay. Ay, kadlok. Payat, anak nila. Kadlok, kalag ra na. Padulong jud siya pre. Naa na jud kini. Isog jud oh, kay nakakita na sa tuwa mo atraka jud. Kita wa man tay dala. Musulong jud ni sila. Tagu isa ng lagaraw diha. Safety na kung lagaraw diri. Kaasam. Tato ra na dag-on sila bay. Tiglan. Payat anak nila. Di bay kalag ra lagi ni. Kalag lari, kalag. Patay brad. Kalag dini bay. Nagunsa man mo diri. Kabalo mo kung sa inyong gibuhat sa mga gapon gisulod niyo og sako. Ay, sila kalag bay. Tinuod bay. Ayo pangabi pangisog ba. Kalag. Oy, bay. Isog kayo ba? Tao bay. Ambira po. Isog kay mo? Kato inyong gibuhat yung gahapon di gyud to lalim. Hapit na kuan ihatag ng sako sa iya, ihatag. Ihatag. Uno, ihatag. Isulod imong sarili di sa sako. Pabadlong ba? Sulod na dayon. Sige pa kag pabadlong. Duha. So baka ate imong gibuhat gahapon kamong duha. Perting sakita sa akong diri natusok ito gipal. Kamo dai paligid anang kuan isulod og sako. Abi man ganog patay na mo, hait na mong lagraw. Kani? Oh, Ihatag ra gud ng sako sa iya ha. di. Ihatag. Ambe Dito. ambe ambe. Guniti ng isa, guniti ng isa. Managan ta bay. Guniti. Dagan mo? Guniti. Dili ko. Dili, guniting sako. Di lagi ko. Di nimo gunita. Dili naman ko istoryahon. Sa man ni di ay. Isulod imong sarili diha. Oh, Sarili nimo isulod, isulod imong lawas diha. patay. Gahi ang ulo oy. Gahi gyud kaayo. Dili man good bay kanang mali naman ko. Ay, dili na pwede bay. Yun ang ulo bay. Yun ang ulo. Ayaw o tiil lang, tiil. Ah, tiil Okay lang? lang tiil. Oh, sige, okay lang, Isulod imong Bay, bay dita ka buhi. Bay. Ang dali ba? Dili ko bay. Gyud ka. Dili naman ko istoryahon. Kani bantay ng isa. Dagan ko bay. Bay. Ayaw dagan diha. Uban dito Ah. pre. Uban dito diri ba. Ano ba Bay, sa gahapon ang paligid? Isa isa isa. ha? Bay. Dagan. Ayaw, sige, dagan, tistig dagan. Ipapilit na dito. Ipapilit na punuas lobe. Gipit ka bay. Ipapilit na. Ipapilit. Sige. Hindi kay ulo ha. Na, papilit. Na, bantay ng isa. Bantay ng isa. Lagay ko ini tubig dabi. Gunitin ang isa kay pagkuha ini tubig, ini tubig. Kuha ang ini tubig. Bay. Ayaw ko di ay bay. Pangkiskis sa kuan baliwo. Nabasa sa gahapon na itong ibuhat gahapon bay. Patay bay, mabasa sa tani bay. Na. Bay. Pa-straighta na, pa-straighta ba? Papilit ba? Ipapilit. Indo! Ko! Saon ko ninyo! Liko! Agay! Liko! Liguan na gini tubig. Liguan na gini tubig. Nakay nakay sabon diha. Ini tubig na na. Ay, maligo na among Nabasag bibi. kita, bay. Ang among bibi maligo. Bay, nabasag kita, bay. Astan liyo ka bay. Ah, gunite gud niyo, gunite di dire. Gunite. Gunite, gunite. Bay. Na. Daw, tanawan na tong tiil. Ah, luto na, Brad. Luto na. Dali sa ni. Kana na pong isa. Patay na ni ron, bay. Bang, ako po yung nasunod, bay. Dali na ni, dali na ni. Dali na ni. Patay na ni, bay. Di naman mo Bay. Ah, di na mo lihok na bay, Bay, patay buhi na. pa ka, bay? Di na mo liyok. Ay, dool ito. Sige Patay ka na, mosunod. basta Bay, budakan na. buhi pa ka, bay? Patay na ni, di Bay. naman mo liyok. Patay na yun ni. Bay, patay, bay. Wala naman. Bay, patay na ka, bay? Di naman mo liyok ko. Bay. Pao na to ni sako. Kuha na kay isunod to Bay. ni. Kana na pod. Oh. Uy, patay na ni. Bang, sanggol ta, bay. Sanggol ta, bay. Sanggol ta, bay. Sanggol ta, bay. Uy, buhi pa bay. Patay. Ako din nasunod ni ron. Manghimasa sa Brad. Kay Ayaw, bay. panghimasa sa. Nakadagan ng isa. Ha? Kani, hindi na yun ni kadagan ni. Sibog ka dire o putol na imong tiil. Oh, Sibog ko, dali mo sultihan. Ay, kabalo na kag unsa imong bato na na. ha? Kabalo na kag unsa imong bato. Ay, ang mga bay. Sige. Musunod ko lang diri, bay. Ay, kadugay. Bitang laga Robi. Oh, sige, sige, musunod ako. Dali, dali. Under, uma na. Eh, dali sa pan, pilit dali. Asa man ko daton niyo, bay? Ya, Ha? Uy, anta. para maka Abang. kuan pod ba, maka tagamtam pod ba kung unsa to ilang gibuhat ganiha. Oh, pod ni. Para makatagamtam. Kani maka eh, para makatagamtam ba. Para sa kuan mo. Tama ka, bay. Ama na Brad. Ay, ama na. Daw? Ah, nangahilos na kuan. Init yung kayong tubig ba? Oh, nangapasok ko tayo, bay. Asa man naman, bay? Liyok, wa ka bay, patay. Epektibo jud kayo atong kuan ba? Wa na, di na mo liyok. Bilang sako bay. Patay, epektibo kay atong lason ba no? Wa Di ta na ka jud mo kiss liyok, kiss bay. no? Oy, mamatay kutsara dalagod. Wa na oh, di na nimo kuan ba? Wa naman niliyok ko. Pao na na to, basig masakpan ta diri ba? Ano to, bantay bay, basig bukalit na nigdagan. Bantay, bantay bay ha, basig bukalit na nigdagan ron bay. Uy! Uy! Guys, so sa wala pa kailan no, si Kiyoy ni, si Kiyoy. Yan, kani isa si Ikot. Oh, tanaw mata kapikot. So mag shout out mi ron. Kay daghan kay nagpa shout out. Ay, kato nga episode last na to. Kay kapoy na kayo sige balos-balos do. Gikapoy na daw sila. So Basa na kayo, mi! Amo na undangon kay para di na pud sila kabalos ba. Last na to. Atay basaan na mo. So basa kay sila no bago ra may giyab ang tubig. So mag shout out me. First is shout out kay Junjun Vlog nasa Manila. Ah, subscribe niyo si Junjun Vlog. Then kaduha si Libungan Biners, shout out niyo Libungan Biners. Ah, shout out, subscribe ninyo. Then Girodanas Kiben, 01, Hirose Telde, Romel TV, Nancy Paraiso, Boy Muto Vlog, and Joy, Jay Puentes, Jakim Sagpat, Hilbert Bicoy, Rebecca Ayaw, James Scarlett, Casencio, Jikar Kagas, ug Efren Aviner. Then, utlo na lang gyud tani para walay magmahay. Yami Regalo, Haskang Liwata, and Bercaso, Sir Fire Diela, J4 Vlog, shout out, hi, and Jimboy Olier, Uler. Uler? Uler. Yeah, Jikil Cabanog, Scott Airpick, then Sandy Boy, Bagyo, Vicente Hiran, Hinaher, Tulits Gaming, Ace Benito, JR Abilanda, Ari Chago, John Relaisa, and Ronald Cuada. Basahin kanyo. Oh guys, napagyod. Inday Grace Vlog. Hi. Bayan Barcadas, Christy Ah, Vlogs. subscribe niyo Byron Barcadas, Inday Grace Vlog o Christy Vlog. Vlog. Subscribe. Kuya Turco, Props Subscribe Jaguar po. TV. Leonardo Perlin Claro, Michelle Makadaya, Cherry Sikuya, Paring Boy TV, Dr. Habana Family, RG Sabandal Channel. RJ sa Bandal Channel, subscribe niyo si Kuya RJ o si Cherry si Kuya no, subscribe. Wala na, maor tara lang tanan. guys, abangan ang next namo nga seat na pod kung unsa na pod. Pero ending na to sa amo ang pagsumbakay ron unsa ang domot. So last na to. So wala na tayo buhaton dong. Ikaw na bahala. So, signing up.